Nindot kaayo ang sapa. Daday mi sa bukid, guys. Nice kaayo siya. Mga bata enjoy kaayo. May numduman ako kung kaagi sa una. Sapa is life. Wow. Padulong na dito guys. Nindot kaayo ang panahon karon, init. Yang sapa. Bugnaw kayo fra. Tinaw kayo siya ang tubig, guys. Guys, aray. Mang-harvest din ni Petchay. O lara nga kung kanang kauban nga mang-harvest kay ipakita daw niya kung saan pag-harvest ang Petchay. Sus kasayon na mag-harvest ang Petchay pero paghiwa. Come on. Mag-vlogger mi karon nga mga adlaw. For today's video, vlogger. By the way guys, ingon na naon ra. Ayo pag-atang dai di. Panira man kayo sa sakong pag-video. Ay, sorry po. Kana anaon. Tara, tanan gid ko. Bisag Ibutang na dito. ikuan. Bisag na ingana. Ganang. Tanaw sa kwarto. Putlon kanila be. Sige daw be. Ano ha? Ka-perfect. Gentle. Gentle. Okay. Kani dai siya. Niyan na lang daw ni siya umake para musaya siya. Ay. Sumaya naman dai ni siya. Basta gani inom siya sumaya kay grabe gani ang isi. Sumaya. Ay. Sumigaw di ay. Abi na ko sumaya. Oh guys, nindot kayo guys ang panahon hastang inita. Kol dili na ni ko ang uban kol. Ang uban na sa ulo wala sa Petchay. Dai gwapa ko dai post. Tak. Ganun. Okay guys, kana dai siya. Ako mang-harvest ko pero niya na. Itag ko dai ha ni i-upload ni. Og kana nay nangguna diha. Nagtanong ko na siya Petchay. Sa vlog, nag-vlog ni. Pag-hi ta sa vlog. Ina bahay. Sama na di man kabalo mo wakis-wakis ayang kamot. Ana ba? Ano oy? Ah, Gusto na ko kanang gwapa kay. guys. Mang-harvest kami. Kana ra gud na mang-harvest no. Dili man yun siya as in daghan kaayo kana ra. Kana Bisaya. Laina na sige dagakon mo ko. Sige, unsay mo istorya sa imong pag-harvest? Ang maka-istorya na ko sa akong pag-harvest because gwapa siya, liwat ako. Proud na ba kay kana day? Okay, kabalo ko. Asinda ko ni. Asa, sige, pakita mo asyenda, asa mo asyenda. Kana kita na niyo tanan. Kana, asa na? Kani. Oh, nakita na mo na. Di na ko. Dili day na iya ha. Nangangkon ra siya. At least gwapa akong Petchay. Ha? Gwapa akong mga harvest. May tao gwapa oy kan liwat ko. Ay sus. Ako ba mo harvest ko? Harvest David, ito kagtuon na ng trabaho nimo. Asa ka na? Sa mag-video sa imo. Pasa ko harvest na ni pa tanan bani pa? Kanan manggod no? Bisan kani. Kanang gwapa ra oy, sama na ko. Kaluod ni ay. Dai hindi kay imong kamera dai. Saan? Ang pinakapunuan pa? Oh, malamang. Ana. Oh. Guys, ingon na niyon. Kwaon nimo ang Daot. ay, kwaon pa nimo dan mali guys. Take. Ay, ito di ay diretso larga. Tapos Kawara ka dai. mo ana. Kung dili nimo makaghiwa, pasig hiwa. Nya paghuman, ilunod sa kaldero. Ay. Hoy, ibaligya kan dai, dili na ikuan. Abi na ko ilunod sa kaldero. Asig taka dira ha. Kaming baboy. Ah, hilasa si Jay. Inagmabaligya na nimo kay paliton nimo gusab. Asa? Dai, video ka dai. Medyo ta ka. Nanong man ni? Mo na na. Imo na lagi ng tika ano? Hoy, ikaw. Hoy, ako di ato. Ay nadamay. Kuwaon, guys. Oh. Tapos, kuhaan og mga 1, mga 2. Patan ana sa nang harvest be. Patan ana sa nang harvest be. Nang na sa nang harvest be.
Chay! Sa makagwapa sa nag-harvest. Ay, mag-harvest ko ko kay para. Aliwala sa taginip, nitubo siya pinaabdi. O karon mong harvest na mi. Rhyme lagi to, day. Siyempre, basta gwapa. Vlogger biya ko. Ha? Mag-vlogger biya, Kel. Mag-vlogger ko, guys, kay para... I-entertain po na to si Uncle, oy, kaya hindi ka umahan. Ko, lang sa imo maingon sa imuhang kuan. Nakay mga gwapang harvest. Oo. Nga kay gwapa nga mga trabahante. Nakay gwapang mga tester. Dungon. Lain lagi ka, Kol. Ayaw na, ingon na nga badungon pa kay. Ayaw, yung anak ko, kay maulawan mi sa media ba? Maulawan mi sa mga ano, sa mga viewers. Million may among followers. Correct! Million! Million! Kailangan lang lagi-M. Million! Kailangan lagi-M. Million among subscribers. 1 o 1 million? M na lang ko lang. 1 million, oy. Ako sa pagitaw ng M, ang 1. Na. Siyempre ako nag-una. Sige, demo. Na. Ya, kuha mo ning nangalaos. Tapos? Kana kuha mo na kay. Kana siya dili na tamak-tamak. Oh, dili niya tamak-tamak. Ayaw, tamak-tamak yung uban. Ang saan magtamak sa uban na nasa ulo? Guys. Anya, ibulad para manaus. Ano malaos? Kay para dili sa mga nugti inig sakin. Adi ay, nga na nakol. Proud lagi sa sayang na nakatunan, guys. Agriculture ni. Ha? Agriculture karon na mga tubukid. Agriculture ni. Sa isa ka tuig, guys, kay isa ra mga tubukid. Pa. Kani. Ikaw na lang nakol gulay. Kailangan ko gulay dito. Ito labit. Grabe, grabe gid sa. Mo kinahanglan gwapa dito pa tayo natin. Mo gyud. Kay kay lisdan. Okay, kay lisdan ka. Para makakita mo kay engineer. Kasi pa mo patato tig video. Gani, pay. Ay, nato dito as kuan, day. Sumodi na ang mga kuan, pero sapa. Dali maligo niya. Ligo ni guys. Nalubog na. Grabe po mga ligo ni mga bataa. Hoy, alam mo palibang dito sa taas, ha? Ay, turo na sila, oh. So, Ikaw dayon sa mo ika istorya. ako may istorya. Init kaayo, day. Init ba? Wala. Sa bugnawa. Mura siya taga Saudi din, DIO, guys. Siyempre guys, sayang ka akong ageless. Nakapila na ko. Ano kay mahal kay akong ageless guys. Ay, pila? Na-harvest na mga gani kuan kay para 300 ang adlaw. So natay pang ano ani. Makakuan na ka, day. Nakapay pa ko isa ka buok. Pwede man sa duha no kung imong dungagan. Uy, ina ni. Harvest mo ni. Oo, naman na matilo. Kana na ingon na. Lalo sa video, siya ni ingon nga. Ako. Hingan ako si Uncle. Si Uncle. Wala na iwan na ako. Sige, go. Di makuan man na, di makonsider man na. Ayaw, pagkuha ata na, nusan man ibaligyan mo, anak ka ng tumoy. Kainit ba? Uy, dapat natay pa yung unta. Grabe naman na, day, nagkalo na gani ka. Ay, siya wala si udlot. Happy yung tinapay. Dito na may gulay. Wala man si udlot. Sige nga no, kailangan may udlot sa gulay. Yes. Na ang dahon sapat naman. Siya lang ang sapat. Hmm. Ulan mo na yun. Siya lagi nang takot naglood. Ano siya? Si Sumaya na daw ang sapat. Sige, ikuan ibulgar. Sumaya! Siyempre, normal naman din ang musaya pa. Lisod food. Pero naalay, pangalan. Dili ang pangalan. Sino na nagsumpay ako? Sumaya! Sagal na. Nga na dyan nag-utok kang igagaw, guys. Kasi sahin na naman niya. Nilalang. Hala, day, nalipong ko, day. Ha? Dahil, ayaw ipasangin ang kainit. Sadyang animic lang yun ka. Dili, nalipong na ni ko. Basta, sige, pakaulawin ko sa video, day, ha. Pakaulawin ko. Pwede klaro nga, animic kung animic. Kabalo mo nga animic na siya? Ikaw naman siya nagbono binat yung taon. Wah! Nga ikaw? Ako, sige na kong bado binat. Ilaram di kasi tindahan paminti. Ay, kung ilaram, day. Ano, ibulkan pa kayo? Ang bulgar na tanin do. Wala ba na inapilit akong video do? Sige na. Ako, ibit. Tapos, untay mga kuan. Ay, buta ka na sa vlog, gani, day, nga butangan og kanang mga effects. Ako na yung tiktok. Gusto na to. Ay, di ba naman ka YouTube? Video. Di ba na upload? Ang dami. Pangitan mo, ay, dapat imong ikuan. Kay para ma-share na ko. Sa YouTube o sa Facebook. Okay na. Na, gwapo kayo siya guys. Wala, dagko siya dahon, day. Ang dahon lang. Ako siya dahon. Tapos, hamis. Liwat na nag-harvest. Luda. Hamis, naman kag mahagay. Ha, awana. Pasara ko mahamis na sa hagay. Sige, pasingot sa paminti. Dapat singuton ko pero may para. Para. Gwapa ko. Sige, kung di ka singuton, Pag di ko sinuton. pangit ka. Siyempre, may pag-uwi. Oh. Hindi ta diri no. Picnic, day ba? Ha? Hindi ta diri ba kanang hawan? Pwede pa? Kala ato na lugar tong hawan kay Kol katong. Dili ako niya to banda. Yung kuan ba pwede siya picnic? Ano pa? Nistan. Pa. Di na tangalon? Muna expert na mo si Uncle. Hi Kol. Kaway. Wala siya half American na siya. Wala na apil sa Inday. Sa dugo. Amahan ako. Diba? Amahan ako. Wala ka na piksan sa American na side. Wala ka na piksan. Ayaw. Ayaw day, dayon na. Maulawan pa. Ako. Ayaw na day. Okay. Nanginabuhi lang ka, naginhawa. Nang inabuhi, nag-harvest og pechay kay para sa kaugmaon sa akong. Sa imong. Pero na si kaugmaon ko. Diluod na dito ka diri. Di na ko ganahan mag-video kay luod kaayo.